Maayong udto sa inyong tanan. Eto, ready na ang upuan para sa mamistahay. Mao ni ang himuon ni Papa nga lingkuranan. Ang isalog niya dani kawayan lang. Unsa man abeng, ha? Unsa? Ay giatot ka ng lagay di kusion di. Bitaw guys, ready na ang kuan ni Papa lingkuranan. Oh, nagpahulay siya kasi udtong dako. So karon na ako'y i-share pod sad sa inyo ha, guys. Naa diri sa amo internet connection, pareha siguro ni dadto sa ilahan ni Lilin. Diri pa jud ang wire nag-agi sa amo diri sa atop namo kay ang dani nga poste ilaha man gi butangan, maayo unta og masugda na dayon nila pag panaod sa kung kinsa tong magpakabit. Kay ako I'm sure nga magpakabit jud ko dito ug maayo pod sad unta nga moabot dito sa akong area. Pero diri nag-ingon si Otik nga mopataod daw siya dani. So kung dili sila makaabot dito, at least duol-duol na ang akong uploadan, diri na lang dayon ko mag-upload sa video. Gipaagi nila sa postino. Ang katong dito sa Kabulakan kay wala man nila gipaagi sa posti. Naa sila sa ubos sa posti. So ang ilaha kay sa posti jud nag-agi. I-check na ko dadto kung sa posti ba jud nag-agi ang sa posti gid ay nag-agi ang ilahang linya gikutay. Kay dito nga linya posti gihapon. Diara oh. So maayo jud unta og madayon. Kay nag-ingon si Utik, nagchika-chika daw sila nga sa basin kuno sa pesta makakabit na. Hala! Tapos ang biik ni Janice, ay baboy ni Janice. Eto. Ang sa naman ni ang dik. Ang mga pako guys, namatay ang iba. So, ayan. At saka, eto, napansin ninyo sa aking vlog noon. Punta tayo doon. Ang mauning ihaw ni Papa. Kani. Kay grabe sa ni siya kay tag isa ka tuig ay ha mangwag. Na tag isa ka tuig ay ha mangwag. Dili na siya uwagan. So nindot jud tong uwagan kaayo no kay para mauwag-uwagan gid siya. Punta tayo dito sa may luti ko. Ang nabili ko noon sa pagsahod sa aking YouTube ay nakabili rin ako ng luti. Dito na luti. Ayan. Yung garden ni Mama dati. Nabili ko yan dyan. Pero, sa kasamaang palad, ang ginawa ko, nung nawala ang ads ko, bininta ang luti na yon. Tapos, akong gi-repair sa diri sa kusina. Kay, ang kaning sa kusina, sa una, nasugda na ni siya. Nya, ang plano manggudani sa katong wala pa jud nawala ang ads, ang akong plano kay i-flooring siya, hollow block tapos flooring tapos ang taas kahoy. So ang ginawa guys, pagkawala sa akong ads mao to nga nabaligya ang katong luti, mao ni dani ang akong gidapatan. Okay. Kani mao ni siya dani ang nadapatan sa katong luti dadto niya. Katong pagkawala sa akong ads kay wala man jud ingon nga na ako'y tigom. So mao to ang na dispatcher gid siya. Kanida ni Sin, nagpasponsor ko sa Sin. Yes, mother. Dayong naghatag ako sa kwarta pero sa bugas wala patag. Pila man kasalmon ang 1 ka kilo? Dayong 1 ka kilo. 2 kasalmon tunga. 2 kasalmon og tunga ang 1 ka kilo? Sige, maghatag ko og kuan kasalmon to 5. Kasal. 5. So karon kani dani nga Sin mao sad niya akong gipalit dani katong time nga nabaligya to dadto ang luti kay wala man jud koy kuan dadto kanang tigom nya na timingan man pagkawala sa akong ads abi na ko magkasweldo mi dadto sa kay nawala ang ads February 15, 2023 nya February 15, 2023 naguba na ni Dani kay gipaguba na sad nako kay para lagi unta to ang mapluringan unta to Dani hollow block nya kay time man to nga nawala ang ads
Na mao to nga gikahoy na lang namo. Nya timing pud nga kaning mga kahoy gikan man ni dito pa sa kuan pada. Gikan ni dito sa katong luti kay naaman puy kahoy dito ay naman puy lubi dito nga kuan kana ang gipagabas nako kay para kuan para unta to dito sa payag lagi. Nya mo to nga ang uban kahoy nadala diri. Oh, na dapat diri ang uban kahoy. Kan diha taas padung diri. Oh. Sa lugan hasta sa CR. Muna nagamitan dito. Nya mo to nga pagka February, March, April. Nya padangaton pa jud to pista. Oh, grabe ka ito ang nahitabo dadto guys unya. Mo to nga na nagkautang-utang ko, mo to nga ang akong nakuan nabaligya jud to ang luti. Dadto moy akong gibayad. So mo ni siya kaning mga kuan. Ano na ni guys sa iyang luti. Oh, nya. Ang kaning diri sad sa kusina na short pagi ko dadto sa budget kay grabe ka kuan. Nya dili pa ni ingani biya gid sa una ang kuan kay ang katong sa una kay didha pa man sa yuta diretso. Hagdan pa to siya diha nya sa yuta. Nya mao to nga wala akong luti karon diha. Kay kaso kay na naman sa balay gamay. Oo, nanay balay gamay. Kusina siya. Oh, kusina. At least na siya ay kusina dili awat datong mga niagi nga guba-guba gini siya dani guba-guba busot-buslot unya kuan kana ang pita nya mo to nga na desisyon na ni papa nga inganion naingani gid siya hilaw pa. So yun ang nangyari tapos ang pagbinta ko diyan sa luti tama-tama lang jud nakabayad ko sa utang nya mo to guys nga wala na koy luti diri nya ang katong dito focus na lang jud ko dito sa ako ang kuan area dito sa kuan sa payag kay kato dadto mao na jud to dadto ang kuan na jud handumanan jud kaayo jud nga kuan kita sa YouTube ha Magyapon mo wala handumanan sa imong yuta kay ni aman ato magkakunan. Asa Sa imong lote dili mo wala handumanan. Wala man ko ingon nga nagmahay ko nga nabaligya ang luti kay na dapat man nato dani. Ato magyapon ma tan-aw adlaw-adlaw nga Mao gani no kay kung pagkawala sa ads naguba na magud ni siya dani. Naguba na siya dadto naguba na tanan. Apil dire nya ang kuan na lang nabilin kanira man dani. Oh nya. Aglabad akong ulo dadto kay una-una nako agay impas gini karon nawala paging ads. Asa akong tienda so aglabad. Naglabad nya motong ko nga unsaon jud ka ni aha unsaon jud ka to aha mao to nga nangita kog diskarte kani akong napakuan napataod ni siya kay lisod pud kayo ang balay nila ni Mother Dani nga kana ang hawas-hawas kay naguba naman lagi kay ang plano lagi mao na to lagi pagsweldo mao na to nya nagka-disgrasya man nga nawala ang ads agoy Ginoo ko bayot nagka-problema jud kay ko dadto stress kay ko dadto nga time pagkawala sa ads nya karon mao na ni siya diri mao na ni ang handumanan dadto sa luti si Mother naglabas si Mother Dani. A few moments later. Eto, hindi pa kami nakakain. Hindi pa nakakain. Hindi pa ako kumain. Naghilak ang among bata kapamiod. Wala nang ulam sila ni Mother. Nagpaksiw sila tapos ubos na. Kaya ang gagawin natin ngayon, kuha na lang tayo ng sardinas. Masarap ang sardinas kaya mga sis. Eto, mayroon pang, marami pang kanin, Mother. Kuha tayo ng ulam. Hala, Mother! Nakalak siya. Nakalak. Hindi tayo magkakawat kasi nakalak. Mother! Uy, nakakandado. Nakakandado gani, no? Apaay ko sardinas, bi. Kain tayo, guys, kasi hindi pa ako tanghalian. Eto, ayan si Mother, naglaba. Si Mother, bright talaga si Mother. Kasi mayroon siyang washing machine. Tapos, hindi ginamit ang washing machine. So, very bright.
talaga siya. Ang kamot ko wasing. Naiwasing unya anong wala di magigamit. Tipid kurente. Mo na diha karon. Tipid sa tubig. Tipid sa tubig. Mao gani kung imo nang gipatuyok-tuyok dadto mother. Kay maora man gihapon nga kuan. Anya, kung akong ipatete, paigo lugar niya sa wasing ni may butang. Naa pa man tubig ko kani di ay. Unsa ba ni di ay? Was-was ka na. Ay nako si mother. Tapos may basketball karon. Naa day disco karon be? Hala, may disco dito sa amin ngayon. Bayot, mag-disco tayo, bayot. Eto, magkain tayo ng tanghalian kasi hindi pa ako kumain. Ito na lang ang plato natin. Ay, hindi, ito na lang. Oh. Kasi favorite ko din ito. Oh. Nay nyo suka. Suka nga, kuan, lubi. Wala. Wala silang suka na lubi. So, maglanlan tayo sa... Ang sa binigar? Kanina lang. Ayaw ko na. Hala, kain tayo guys ng... tanghalian. Naka-upload na ako sa Maya-Mia. Tapos, dito ako dumiretso. Kaya, eto, tanghalian tayo. Di ka kaon, be? Kain tayo, guys. Sardinas. Eman. Uy, kanira ba siya kay... Alaman, nindot ang kuan ma, katong Kim. Kay dili siya tamban. Kibin. Ay, Kibin? Kim. Kim to? O, Kim to siya. Dito tamban? Dili siya tamban. Kuan siya, budloy. Pero kani siya, ambot lang. Ug unsa ni siya? Tamban ni siya? Kaon ta, tanan. Ay, nabi. Di ka kaon? La, tamban, gide siya mother. Ay, tamban, gide siya mother. Tamban siya, guys. Hala, mga unta guys. Abot kamay, magtanaw tayo sa muwera-muwera na yan. Kaunta. Isaksak din din, kaya masabong ka mo. Uli mo ko sa kilid, oh. Uli mo dyan, ha? Oo. Sini ang tubig. Ugat mo guna nga mga gapiti. Kuan niya wala gi. Kaya saan mo napalit ako an be? Isda. Ang sarang isda. Budloy. Budloy, tapi pila kilo? Pila kilo ba? 150 ba? 250. Ha? 150 ang kilo? Labas lagi. Namay ako isda ito, budloy po. Lain ang budloy kilawon. Na, dili tamis ang budloy. Mas ganahan sa tamban, tamis. Kaon to. Si Papa, nanood si Papa doon sa basketball kasi may basketball mamaya. Ewan ko kung may disco ba. Totoo ba? Na disco ba? Wala. Hala, may disco pala mamaya, guys. May disco tayo mamaya. No? Abang-abang. Muuli ako manghod na laki. Ay, nagpabunyag sila direbe. Dire daw sila magpabunyag. Tamang-tama, sad. Kay, pista man. So, magtapok-tapok na po may puhon din he. Nya sila ni tata. Murag dili sila kauli og si Jinjin. Nya si Iking atong nakapuyo sa mantika atong syungkol. Basin mo uli pud sadto siya. Puhon magkatapok na pud sad mi diri. Pista puhon. Si Auntie Mercy mo uli pud sad si Auntie Mercy. Bibo ang pesta. Puhon. Naluoy ang Ginoo. Karon, ilog sila kung kinsay magdula para ugma. Kay ang ugma, championship. Championship. Sabay pagtawag na. Ang sabi? Championship. Ugma. So, bibo kaayo oh. Nya pagkaon niyang gabi ina ay disco. Sad-sad ang bayot. Salbaran na ang atong kagutom.